kagabihon natong tanan tungod kay maayo ang Dios. Amen. So, ang espirituhanong pag-mature or paglambo, makita ni siya diha mismo sa sulod sa atong mga kasing-kasing diin naa ang atong mga tinguha. Sa gikaingon ko na, lahi ang tinguha sa bata o ang tinguha sa daga or batanon, o labang lahi ang tinguha sa daga o sa batanon ngadtos mga minyo. No? Ang tinguha sa mga minyo, makahumag iskwilang anak. Ang tinguha sa anak, makauyab o gwapo. So gwa pa na humag eskwela. Nya ang tinguha sa bata na ay bagong duwaan. Makalaag pasudlon na og mall, mo na tinguha. Nya kay lockdown pa man. So kumustahon ni Lord, kita daway ta manghuna-huna, daway ta mangandoy, daway tang maninguha na anang mga butanga. Kumustahon ni Lord? Tungod kay dili pwedeng ningon si Lord nga magbaton tag liso samas liso sa mustasa. Dili mahimaya si Lord sa liso ra, iya nang ipaturok patubuon og mulambo na siya, muhamtong na siya, mamunga na siya. Amen. Munang importante kining gitawag natog maturity. Labi na sa espirituhanon bahin nga pag-mature. Sa gikaingon ko na, kining maturity mga igsuon, magadepende ni sa atong mga panghuna-huna, mga pangandoy o mga tinguha. Dili ni pwedeng edad. Dili ni pwedeng mo yung kang mas dagan ko kasinatian kaysa nimong bataa ka. Pero sa pagkatinuod lang, ang bata mas matured pa kaysa nimo. Nabala ka kagayo, naguol kagayo, ang bata niyo, yampo, raguna, ma? Yampo, raguna, kuya? Yampo, raguna, pastor? So, kining espirituhanon nga paglambo, mga igsuon, nagkinahanglan si Pastor Jonas, ani doklo nun, kuni kayo? Need yung kayo ko, ani. Kaya kini magkapangalagad, tas Ginoo, mga igsuon, pareho man ta, pastor or ikaw, pareho ta. Parihutang maibog og mga butang, parihutang mukaon natay paboritong pagkaon ng gipangwali ka ganina. Pareho ra ta. So gikinahanglan usab ta nga ikaw nga gitudloan og kining nagtudlo, gikinahanglang parihong motubo sa mga unsay natudlo. Amen. Kay lisod kaayo si kugwali nimo, ikaw ni tubo ako wala. Ang tawag sa ko bonsai. Akong kuya sige panghimog bonsai bisan ang lubi. Wa pa mo kitag lubi nga bonsai? Pakit-on niya mo na ko, anak. Nga kanang gamot niya gagunit sa kaang, naa sa sulod sa kaang gitanom. Then mura siya og gagamba, mura siya og, unsa na diring gagamba sa inyo ha? Fighter. Murag fighter. Magdamang, murag spider. Nga ang iyang gamot gatunob sa yuta nga naay kaang, samtang ang iyahang kanang gikuha ang bagol nga gikuha bunot nga gibarnisan naglutaw sa hangin dayong naay lubi dinha. Ingana ra siguro tog kataas. So kung ang tanom bunsayon walay Kristohanon nga mahimong bonsai kitang tanan manubo. Amen. Bahala na lang tag 4-5 ning atong height or tag 3 ra kapen basta kay nanubo ta spiritually. Amen. Tubo ka. Kaning kinahanglan tang patubuon. Kay makit-an na sa atong mga tinguha. And kung makisgot kag mga tinguha, mga igsoon, di na magsugod ng imuhang mga pag-ampo. Oh, kung sa may giampo os bata, Lord, tagain ko kanang naang duwaan Ginoo. Lisod kayo si Kuya Gaspar, Lord, karong ika-18 nako nga birthday. Pilay birthday. Di na may balaan. Pila, pangutan-ar niya ninyo. Ako na lang ibulgar. 15 na, ika-15 niya ron. Lisod kayo 15 nga edad. O niya, mo yung paghapon, Lord, tagaay ko katong bakho-bakho nga duwaan. Diba, tama? Karong birthday na ko, Lord, tagaay ko gingana. No? So, bisan sa itong mga pag-ampo, mabawaan na tag, mature ba ta or dili? Basahon sa na to na. So, bayo na to. So, sa panahon mga igsuon nga si David mo'y naghari, kining iyang anak nga si Absalom, misupak niya. Misukol niya.
Giilog ni Absalom ang iyang trono, giilog niya ang mga katawhan, ang mga sundalo na himong ang sundalo siyang amahan na himong iyang mga sundalo, ang mga asawa sa iyang amahan na himong iyang asawa. Giilog, halos giilog niya tanan. So nagtinguha siya nga si David palagputon niya gikan sa pagkahari, dili lang kay palagputon ipapatay niya si David arong siya gyoy mahimong hingpit nga hari. So si David bisan tuod ang iyang anak mo patay na siya ni ilog sa tanan nga naa niya, nagpaubos si David nga nagpalayo sa iyang anak, milikay siyang anak, bisan kaya unta niyang makigubat siyang anak, why much tanan nga mga banggiitang sundalo naa ni David, pero nagpaubos siya og siya milikay siyang anak nga naghabol kaniya, naggukod kaniya, kay kung makigharong siya siyang anak, hurot, patay niya ang iyang anak, mapatay niya ang kasundaluhan sa iyang anak. Si David lang naman tong gikantahan sa Israel og nakapatay og 10,000 nga naglibot kaniya. So tungod siyang gugma, siya milikay siyang anak. Tanawa, ikaw ug ako misukol ta sa Dios. Giilog nato ang tronos Ginoo. Agree dili? Agree na lang. Imbis si Lord mo'y magbuot sa tong kinabuhi, kita'y nagbuot. Do kita na nahimong hari, kita'y naglingkod sa trono. Tama? So mo ni gibuhat sa Dios. Siya mo'y nagpaubos, siya mo'y nagpailog, usa ka ganyan lang sa Ginoo, patay na ta. Sama kang David, nagpalayo siya. Na sa iyang pagpalayo, nahimo silang gutom, uhaw, ugway, mga nahot. And nitabok siya gikan sa Judah, mitravel siya paingon sa Northern Kingdom, Israel. Then hangtod nga naabot siya tabok sa Jordan og niabot siya sa Gilead. Now dito sa Gilead dunay dato kayang gihinganlan og Barzillai. Kisay pangalan? Si Barzillai. And kabalo siyang si David ni aghari ni. So tungod kay si David uhaw gutom way nahot gikapoy, iyang giprovidean sa pagkaon si David, tubig tanan-tanan giatiman niya ang hari ug ang iyang gingsakupan. Amen ba? Sa laktod nga pagkasulti, nakigira ang katawhan ni David, napatay si Absalom ug karon mahimo na nga mobalik si David sa iyang trono dito sa Judah, tabok na pud siya sa Jordan balik sa iyang palasyo ug mahimo na siya balik nga ingon nga hari. Og nanamilit siya ni Barzillai. Barzillai, mao na itong gibasa ron. Barzillai, tara. Kuyog nako sa Jerusalem karon. Kay mobalik nako sa akong pagkahari. But si Barzillai ningon diri tiguwang na siya pila edad 80. Pila edad ni Barzillai? So ang iyang gibuhat, igo ra niyang nilugsong sila gikan sa Gilead o gihatod ra niya daplin sa suba sa Jordan nga inigtabok na ni David dili na siya mukuyog. Unsay iyang rason? Tiguwang na siya. Nganong dili siya mukuyog kay? Tiguwang na si Barzillai. Kung maghisgot tag maturity sa edad, yes, matured na ning 80. Padong, nagani ni mo bata, kabantay mo anang masubraan nas edad. Padong na mo bata, mubalik na po kaway ngipon. Di ba mga bata, wa pa na ngipon, matawo no? Kisa dire bata, paggawas ng ngisi, kumplitong ngipon. Padong na wala na ngipon, maglisod na po kadungog, hanap na po ang panglantaw. Di ba ang bata, inig panganak, kadi pag yun na sila kaklaro, tama? Unya, agakon, dayapiro na lang, ilisan na lang siya, inga naman na. So idara na siya maoy rason nga dili na kumukuyog. Now watch out. Unsa di ay ang iyahang maangkon kung mukuyog siya sa hari. Notice nga unsay iyang gibuhat sa hari. Iyang gialagaran ng hari, gipakaon niya ang hari, giatiman niya ang hari. Ug ang gingsakupan sa hari nga mitakas. Si David. So it means nga ako karon Barzillai as David mubalik na ko sa akong pagkahari, sa akong pagkatrono, o kabalo ka, kining hari ko na anak ko, tanan. Kuyog na ko, kay pwede ka na kong himuong ikaduhan ako. Gantihan tikaw, taga ihatag na ko nimo, kay ikaw gatiman ako. Gusto kag maminyo kag batanon kayo? Sure, why not? Pila ka ba? So, ang tanan nga pwedeng i-expect ni
Barsilay nga iganti ni David sa iyang pag-amuma kang David, naatanan. So kung ikaw ni, gaedad kag 18, 19, 20, wow! Kuyog ko ani, lami. Ya, uy. Wow! Ikaduha ko sa hari, ani. Mahimo, magkakong inig, mulingkod ang hari, magsuna ang hari. Ako'y pinabunggo ko dito sa gilid. Pero kay tiguang naman siya, matured na siya, dili na siya. We see, nga ang gibasihan karon din anong dili na siya mukuyog, una is tiguang na siya. Ug ikaduha, wala na siya nag-after nga naa pa siya'y madawat nga ganti. Hello? Oh, unang pagtulunan nga atong makatunan kini. Kung matured na tas pagpangalagad sa Dios, dili ta mo alagad sa Ginoo arong naatay panalangin nga madawat, kun dili mo alagad tas Ginoo may madawat ta or wala. Kay nakadesinyo ang atong kinabuhi nga mo ginhawa arong maghimaya sa naghatag ani. Grabe no? So wala na siya nag-expect nga matured nako, tiguang nako, usaon pa man ako na. Og magkanta dito, sige na, ipang-hire na nimo ng mga ayong mangantahay diha. Naa na diha ang Planet Shakers, ang Hillsong, si ibutang na apil na diha tong mga kalibutanong mga singers, silang Imelda Papin, kisa pa, sige na, tabang, si Michael Jackson, si Bon Jovi, Too Much Love Will Kill You, nanatanan, naog na puta na des, Bamboo, si Sarah Geronimo, yung mga sikat nga mga mag-aawit ingon si Barsilay, tiguang na ko. Maglisod na ganito pangdungog. We see nga ang desire sa mga matured, lahi sa desire sa mga batanon o sa mga bata. Naghisgot pa taanig literal nga maturity, nga edad, amen? But unya, masabtan na to og ayo, kung matured na bagyod ta diha sa Ginoo. And so, David, pwede kong himuon nimo nga gobernador, pwede kong himuon nimo nga mulingkod, makikaon sa imong table, pwede nga pagamaan sa pugon nimo imong akong palasyo, tanan nga reward, pwedeng madawat niya, pero nga siya, unsaon pa man ako na? Hello? Unsaon pa man ako na? Kristohanon din sa Lourdes, kamong nakaabang sa live streaming na to, paminaw pag-ayo. Unsaon pa man nato ni mga butangan ng kalibutana? Kung matapos ang atong kinabuhi karong adlaw, or mubalik ang Ginoo karong adlaw, or daghan ka kayong kwarta, mag-cashless society na, or mahalon ka kayong sakyanan, nag-lockdown na, or mahalon ka kayong biste, dili nakakasuroy. Unsahon pa man na nato? So kung kana pagyapoy na sa itong una-una, mo pagyapoy na i-focus ka na sa itong kasing-kasing, kanang mga tinguha, nga maangkon na to ni, musikat ka, ma-powerful ka, mahimo kang iladong pagkatao, mahimo kang usas pinakakwartahan sa Bohol, or sa Pilipinas, unsaon pa man mo? Pero kung dili pa ka matured kaayo, listen to this, nag-need kayo ka ng mga butanga. Gusto ko pakpakan ko. Gusto ko daigon ko. Gusto ko pasidunggan ko ha. Ibutang ako ngalan des lapida. Ayaw butang in loving memory. Kay patay na. Ibutang diha ingnang donated by Honorable Charis, Angel, May, June, July, asang ngalan. Butang diha. Pero si Barsilay, siya tiguang na kuha na. So ayaw na lang. Then naa siya anak mga igsuon nga ang iyang pangalan si Kimham. Kini si Kimham, ningon siya si Kimham nalay pakuyuga kay makaalagad pa nimo ako tiguang nako. It means, kining batanon pa, mauna iyang pangandoy, ako, wala. Gusto na lang ko mauli, unya ato ko ilubong kuyog sa akong mga katigulangan. Ayaw na ko. Kanina lang batanon. So dinhi nato makita ang level sa maturity. Nga mga batanon makatinguha pa, makaingana pa. Pero ang purpose ni Barsilay nga iyang pakuyogon, parang maangkon ang gante. Dili. Kung dili, ingon siya, si Kimham makaalagad kanimo.
Grabe, no? Eh, ningon si David, okay, buhaton ako sa imong gisulti. Nikuyog si Kimham, and then si Barzillai ni pauli, nga tiguwang na ngadto sa ila. Nasa na dawat? Wala. Wala. Kaya kung nasa madawat, para asa man to? Nga mawala naman siya. Masugot ka, ikaw na tag-iyaros buhol? Katunghenan? Imo na to re. Dito ikakumpara sa nindot kayong palasyo dito, amen? Sa inyong Bible, niingon diha nga, nag-andam siya groom, pero sa King James, niingong palasyo. Bahala mo. Palasyo, dito ako, di ko groom. Now listen. Sa kinabuhi ni Barzillai, naatay makatunan. Ang matured nga tao mag-alagad may madawat or wala. Natay mga pamation sa lawas, makadawat tag kaayuhan or di ta makadawat, mga lagad ta, amen? Masudlan niya atong bulsa or di, mga lagad ta, amen? Madawat ka sa imong trabahoan, imong gi-applyan, or sipaon ka, mga lagad ta sa Dios, amen? Tungod kay maunay nagapakita nga ni matured ta diha sa Ginoo. Ikaduha. Sa 1 Kings chapter 1, verses 1 to 4, First Kings chapter 1, verses 1 to 4. Ingon diha, tigulang nakaayo si Haring David. Hala, si David na po'y natigulang. Ang hari nga gitabangan ni Barzillai. Ug bisan pagkupuan siyag mga habol sa iyang mga sulugoon, dili na gayud siya mubatig kainit. Ayo. No? Dali mga batan-on, mag-istorya ta. Lami pa kayo atong feeling karon no, magpa-straight tag buhok, magsuot tag mga branded, niya magsuroy-suroy, bisag di patadaot og mata, magbutang ta kay design. Magwapo mo, ang ngayon man po di ay. Sa una mga igsuon, batang 90s, mga batang 90s, ingong amen. 80s, 70s. Pag maggamit-gamit kag eyeglass sa una, kansawan ka, bulihon ka, ino nga tiguang. Karon, ang mga batanon karon mag-eyeglass na. Di na inong tiguang. Ganaan na nilang mga, uy, bagay ni mo na. Protection na ganis mata. Ay, makaglag motor. Naras balay, galingkod sa sopa, gaglas. Gasuot. Wala na grado. Clear, wala grado na. Disenyo lang ba? No? Pero maabot ng panahon nga di nakaganahan na ng mga butanga. Kanang imong lulo dito nga naglisod na ganig lakaw, 5 na kabuktiil. Upat. 5. Iyang 2 ka tiil plus ikaw nga moalala niya plus iyang sungkod. So 5. Palitan pa nimong sapatos nga Jordan, Nike Air. Ganahan pa ba siya, ana? Di na. So sama ani karon. Si David tiguang nakaayo bisag tanan pang branded nga mga jacket imong iputos ni David di na magmapuslanon. Listen to this. Kita nagasuot ta, paminaw. Nagsuot tag mga biste, dili lang aron dili makitantang hubo kundi gusto pagyutang magpasigarbo. Ang punto lang unsa nga dili ta makauulang magsuroy-suroy nga hubo ug di puta tugnawon, tama? Pero pilion gyud nato tong branded kay lami man kayo pong ipasigarbo. Di po ko wa po ko ningong sayop nang mo manuot so manggamit ta og mga branded. Palihog sa ko tabangi kay na mo tumbling na ning ato ang na tangtang na ning tiil. No? So, dili po ko supak og magsuot og mga branded, wala na problema. Pero si Lord naga-check sa atong kasing-kasing. No? Naga-check sa atong kasing-kasing. Nga naman, sige ko no, ibutang nato ikaw ra usas kalibutan nagpuyo, abisag dire ras buhol.
Unya ang tanang tindahan dire sa mga branded nga inugsuot, Adidas, Fila, Nike, Guess, unsa pa ng mga grabe mga katong sa itong mga mahalon kayo. Sige na, tabang. Ha? Mga okay. No? Suwaye ko no. Kung ikaw ra usa nagpuyo sa buhol, way siguro maghubo or ka maglakaw-lakaw. Ha? Na makita na itong mga igsoon nga si David, tungod sa iyang pangidaro na wala na. Bisag tabunan pa siya sa maong mga kupo, mga panapton, tugnawon, ragyapon siya. Kabantay ka ng bata, puston ginatog ayo, bago pang iyanak. Oh, nga na po nang maidara na, puston no nag-ayo. Nya imong anak, imong ligoon sa iyong buntag, kinahanglan mag-init kag tubig, kay kung dili, magsige naghilak. Nanid po nimo siyang ligoon tungod kay baho siya. Pero nagpailob ka, bisag naghilak siya, ingana po nang matiguwang na. Di na ganahang muduol sa tubig, tugnaw na sila, bisang pag-initan nimo. Ayaw kasuko, kundi sila ganahang maligo. Yung kapanimaw, wala mga baho. Nya, paarti-arti, pakunuhay magsabon sa iyang lula. Way siguro magtalikod pa kuwag tubig niya, gibubura dito sa likod. Ito, dito yung lula, naligo. Unya, ingon diha nga tigulang na kayo si David, ug bisag kupuhan pa siya, ug mga habol sa iyang mga sulugoon, dili na gayod siya mo batig kainit. Hello? Bisag pag unsay itabon nila, dili na mo batig kainit. Ilaron ka o gabula diha nga beer. Napa ba kay bationg kainit? Kay og naa pa patalanubuan eh. Mura kag lami na ba kayo ng sound sa nang muhana ng imong tutunlan? Ato ni bay. Nature Spring Day. Oh, bayad mo Nature Spring ha? So, busa miingon kaniya ang iyang mga opisyal. Mangita kamig batanong dalaga alang kanimo. Aron siya maoy magatiman og mudulog kanimo aron ka mainitan. Matanda na to, pinapahirapan pa nila. Ayo. Busa, gilukop nila ang tibuok Israel sa pagpangita og mga maanyag nga babayi og nakit-an nila si Abisag nga taga Shunam og gidala nila siya ngadto sa hari. Maanyag kaayo siya og mahimo siyang tig-atiman og mahimo siyang tig-atiman sa hari apan wala siya hilabti sa hari. We see? Kita na to? Ngano man ni si David nga tabunan og ayo? Di man gyud siya mainitan kay tiguwang siya. Nganong wala man gyud gani ni nainitan nga gakson ni Abisag, wala gyud gani siya gibati og kanang iyang hilabtan ni si Abisag. Ngano man tungod kay tiguwang na siya. And listen to this. Kung ato ning tan-awon sa atong maturities pagpangalagad sa Ginoo, kung hakog pata sa mga unudnong mga butang, kulang pa kayo ning atong pagtubo sa Ginoo. Wa pa ta nang mature. Remember nga si Abisag wala na nagkinahanglan sa mga butang nga iganti pa kaniya, kinabuhing hayahay nindot nga mga talan-awon, wa tay mature na siya. Then si David karon wala na siya nang inahanglag mga unsa pay ibukot niya aron siya mainitan, unsa pay i-offer sa iya aron siya mobati og kainit. Wala na siya nang inahanglang duna pay mga babaye, tapos na ako diyan. Ang gipangandoy na ako karon St. Peter. Wala nakagets ning uban unsa ng St. Peter? No? Anda mo biscuit pag meeting na daan mo dito, Kuya Roger. Di, lahi na. Ang iyang pangandoy kay nanuman tiguang na siya. Gani naghimo pa sila og kanang gitawag nato og Miss Israelite.
Beauty pageant. Na kung sinong manalo sa beauty pageant, yan ang Miss Israel, and then dalhin natin yan doon sa king, paalagaron na to na sa king, pataparon na to nagtulog, pero wala na. Wag kay kailangan king niya. Wag kay siya kabalog, babae ba ni, tao ba ni? Idara na siya. Ikaw ug ako mga igsuon, padong taan eh. We say padong taan eh because usahay, bisag idara na mo tihol gihapon. Makita atog munang kamang mga kabaybayinan ay pa magpalabi na inyong short. Kaya daghang makasalaan na. Ang mga lalaki, mga idaran mo yung oy kamo mga lalaki, undangon na nato na. No? Kuyog mga gunako kanunay ning akong wife. Bastag na ay mga ingon ana, di gyud ko mutan-aw, di ko mututok ba? Di kay mayo. Praise God. Praise God. Ang uban mag-glass, mag-shade. Ay tuwa dito gatubang pero ang mata tuwa dito. Hello? Makasala. Maga-drawing, magtinguha niya, mutihol-tihol dayon. Hindi ko uli ninyo sumbalay. Ingnay mga asawa, palihog kayo magtihol ko kuto buntag. Mutihol-tihol sa uban niya, di mutihol sa asawa. Kanang magpahumot ka, kay mulakaw ka, pero mudulog na kas imong bana or sa imong asawa, di ka magpahumot. Sa mana? Kanang mag-ilis ka, kay magkita mo ni kinsa ng inyong mga kaila dito, pero ug na sa inyong balay, di, sige ra kang ka-jersey. No? Muna ako dyan ang gikuan nga before ko matog, sulod sa kwarto. Kay balo ba mo mga igsuon nga bisan pag tapol na kayong ikaligo kanang magabi bitaw? Kapoy na niya tugnaw. Mamutang gihapon ko roll-on. Unya aficionado. Na. Kabalo ka matulog ta mga panos be ning atong laway padong sa bed. Wa pag yung kay ligo imong singot padong sa bed. Pagkaugma kalayason na ning imong anak, imong asawa. Si David tungod sa iyang kapangidaron na wala na siya nag-after sa unod nung kahidlaw nga makita sa mata. Unod nung kahidlaw nga gikinahanglan sa panglawas. Gani, ningon diha ang Biblia, verse 4, maanyag kaayo siya. Guwapa kaayo. Sexy kaayo. Maanyag kaayo siya. Og nahimo siyang tigatiman sa hari. Apan wala siya halabti sa hari. We say, wala ni sa edad because si Joseph, guwapa kaya itong asawa ni Potiphar. Batanon pa si Joseph. Mas gwapo pang Pastor Jonas. Kamu di jumumuuyon sagdi na lamang. Pero grabe. Nga naman, tiguang na siya. And sagi kaingon ko na kay wa man ta nagbasi anig edad. Nagbasi man ta sa Kristohanong paglambo. Kung naa pa nato ning mga tinguha nga grabe kanyo kaunod nun, okay lang po nag sa imong partner, pero sa uban murag lain kaayo na. Lain-laing tinguha. Kani mag-uya bisag ka eskwela pa, gusto nang magminyo, pero maminyo na, gusto na pong mabatan-on na po. Lain-laing pangandoy. Now, ato tas ikatulo. Kay padong nata mo magtapos. Arita sa atong mga pag-ampo. Kabalo ba ka mga igsuon nga ang pag-ampo sa dili mature nga Christian, lahi sa pag-ampo sa mga tubo-tubo na nga Christian, o ang tubo-tubo nga Kristohanon, lahi nga pag-ampo sa mature nga Kristohanon. Amen? Bawaan na to na ron. Kanang di tubo nga Christian, mag-ampo na para siyang kaaway, maingon na, Lord, ikaw may manimalos para nako.
Ikaw mo, Lord. Pero tubo-tubo na po nga, Christian magsalpiti na. Ginoo na sayon kasi ang gibuhat na ko, baliw sini og panalangin. Wa siya nasulti og pangimaraot, pero ang iyang pangandoy, grasya, ganti. Pero ang tubo nga Kristohanon, gipakita sa Acts chapter 7, si Stephen nagpray sa mga taong nagagunit og bato, nga mo bato sa iya nga Lord, ayaw silang pakasada. Muna'y pagampo. That is why, ningon usab ang Roma mga igsuon, nga magampo kamo. Romans 12:14. Check. Ningon diha nga iampo ninyo ang mga tao. Tama? Pray for those people who persecuted you. Katong mga nagpasipala, nagsakit sa tuwa, iampo na to sila, nga sila panalanginan o dili mahimong masugamak sa kadautan, pero lahi tang magampo. Powerful kaayo. Unsa tong giingon ka ganina na bless kayo ko, ingon diha. Pray, rejoice to those people, with those people who rejoice. And mourn with those people who mourn. Sa Bisaya pa, paglipay sa mga, pagkalipay, uban kanila nga naglipay. Unya, hilak, uban kanila nga naghilak. Nya, itsulti mga igsuon, paminaw pag-ayo. Dali kayo natong himuon ang paghilak uban sa naghilak. Tanaw, kani kag TV ni hilak, kung artista, bisag drama ra, hilak, kag apel. Pero kining paglipay, uban kanila nga naglipay, di na mahitabo. Gusto mo example? Nakadawat sa bonus, ikaw wala. Lipay siya, ikaw. Nalipay? Makiselebrate ka pag may blessings yung isikatao mo, din makiselebrate ka din. Pero tungod kay dili ta matured. Ingon pa to, pag i-bless ang imong silingan, paglipay. Kaya nalipay siya, kaya panalangin, so rejoice with those who rejoice. So kung naghilak siya, di hilak ka. Pud, ug sila naglipay, di pagkalipay po, bisag wa kay apel. Lord, gipanalanginan ligin nimo akong silingan. Naagyo day kadadapita, duol na. Ako na isunod ani kay silingan gabi. Lami dyan naminaw wala. Napaba mo? Muna'y pinakalisod. Pag dili pa ta kayo tubo nga Kristohanon, pag naay nagkalipay, di ta malipay. Pero naay nagkagool, dali kay putang magool. Tanaw kag TV ni hilak ning artista. Si Angel Locsin gisagpa sa kontrabida, ikaw po ayo rong hilak sa hilak po ka. Pero kanang pagkalipay kamo uban kanila nga naglipay, di gyud na imposible na. Kana bitang pareho mong naay sakit na ayo na siya nya ikaw pa murag imbis mo kaway thank you Lord giayo na siya kaduol sa kayo na anak kadiha murag sunod ali ako na. Pero lisod na. Nga anong wa siya nag-ampo na ayo siya. Ako! Yung sa gigala, no? Mano nakadawat siya panalangin. Ako nagsimba ko nag-alagad. Lisod kayo nang magkalipay uban sa naglipay. So diha usab makita nato ang atong tulubuan diha sa Ginoo. Ikaw Pastor Jonas nakita ba nimo ang unsay angayan nimong iampo? Yes. Nag-ampo jud ko mutubo ko. Kay lisod kayo sige kag sagit pulong Ginoo, sige kag panudlo, sige kag wali, ikaw mismo wa ni lambo. Munang ayaw kag kaingon na ko ray giiguan ning pastor. At tubangon ako akong samin na lang dito na akong walihan akong dagway kay kinahanglan po ko aning akong giwali karon. Kining atong pag-ampo magpailan ni. Now karon. Naa sa 1 Kings chapter 3. 1 Kings gihapon ta chapter 3. Si David mga igsuon gihatagan og kay gayunan sa Ginoo.
nga mangayo bisag unsa og siguradong iyang madawat. Karong bang gabi huna padamguhon kas Ginoo or makigsulti siya nimo with an audible voice. J.O. Pangayo bisag unsa. Murag og madawat mo kini. Murag siguro imong ilista tanan, Lord, guwapa kay nga asawa. Isa din number 2. 100 ka buok imong ilista unya pilian nimo na kay bisag unsa imong pangayon ni hatag man. So bisan sa atong pag-ampo may baw-an kung mature tao di. Kaya ang tao nga matured ang iyang mga pag-ampo, mga kanunang espirituhanong mga butang. Lord, kaluwasan sa akong mga banay. Lord, kining akong anak, kining akong apo, kining akong mga igsuon, kining akong pamilya. Muna yung pag-ampo, luwasan ni mo, Lord. Lord, maayo na to siya. Lord, imo to siyang iangat. Lord, pero ang di pa matured, Lord, i-bless ko. Lalangini ko. Lord, tagay ko ani, tagay ko ani, tagay ko ani, tagay ko ani. Yung anak. Sa atong pag-ampo, mabawan po tag matured batag dili. Kanang imo ng kaugalingon imong iampo, matured ka ana. Kanang imo ra purong gusto, matured ka ana. Imong pangayoon sa Ginoo ka na ran nakapalipay nimo, wala nakapalipay niya. Kaganina, minaw sa ta, kay hapit naman tamahuman. Kaganina, dihay wali, while mental mi ana. Gikag sa tong orasa, basta kay mga unom siguro kawali among nahuman. Hantod na rong nagabi eh. Basog di ra ni makita. Unya, naminaw may gwali. Kaning panahon karon mga igsuon, natas panahon unsa to nga mga gadgets na gipanggunitan. Unya, talagsaon na laman ng mga tao karong magbalantay og karnero. Pero naay mga magbalantay og baboy, di po gani batanon, ginikanan. Kaya ang gibantayan karon sa mga batanon, mga cellphone inigbagting. Ang messenger nigbagting, mura na gibantayan. Ang gibantayan karon sa mga batanon, pila ka buok like sa iyang post. Kaniadto mga batanon, kaniadto mga magbalantay mga karnero, magbalantay sa ilang mga kaumahan, magbantay sa ilang humayan, basig na ay mga maya. Karon ang gibantayan sa mga batanon, mga cellphone inigbagting, pila ka buok nag-like, pila ka buok nag-subscribe, pila ka buok nag-heart, pila ka buok nag-dislike. Muna, pero kaniadto na yung mga magbalantay sa ilang mga karnero. Nya karon, na manggaling wala na may magbalantay karong karnero kanang gitawag na tog pastor. Kaya mo na pinulungan magbalantay karnero pastor. Munang nakakita ka anang gikuraw og ayo nya daghan kay mga kambing diha mga hayupan sa sulod ang tawagan niya pastuhan. Kasabot? Naintindihan po? Pastuhan. So ikaw nagbantay pastor. O tama? Karon wala yung tigbalantay, karnero na, magaling mga batanon magbantay o mga hayop, iro, kabuok na po. Dado na to, ligog dagat, amen. Ha, di mga angkon. Maangkon na dayon, nalin ha. Kabuok, ang tawag ana, mga sila pet lover. Sana pet lover? Mga, nais na ikitawag, ang uban po, himuon lang mga iring, or bisag unsa. Pero tagsara kabuok, duha, tulo. Di ba tama? Then ang pinaka-worst, magbalantay niya. Magbalantay niya. Magbalantay sa dili imo. In the future. Nya kung magbalantay ka, kanang imong gibantayan, ikaw mo provide para niya arong ka malipay. Munang, the Lord is our shepherd. Amen. Na ako rang giapel karong mabuhi pa ning atong. Pero lahi ning atong gibantayan karon. No, ang uban gabantay og naigabantay dito sa pila ka buok na like na atong post. Ang uban pod magbalantay sa silingan. Kanunay ra yung tuwa. Dagko na kayong mga bintana. Dapat na lang hasta ang apilang bongbong transparent talon aron makita nun sa binuhatan sa silingan magbalantay.
Yung mga batanon po karon, mga daga, magbalantay sa uyab, gabantay sa dili iyaha in the future. Di makapaabot sa Ginoo. Di pag-abot sa panahon, hilak-hilak. Basulon pang Ginoo. Apil pang di tagdon si Lord o mabulagan. No, balik na ta. Bisan sa atong pag-ampo, maibawan tang mature. Ingon ang lalaki, Lord, please, siya na. Pero kung mature, Lord, kung siya man. Wow! Amen, Je. Ikaw, Je, wapa dyan mo ipaila-ila ni kuya o ni ate ba? Wapa, Je. Amen. Napabata. So, si Solomon, gi-offeran sa Ginoo, Solomon, pangayo na ko bisag unsa imo ning madawat. So, kung ikaw mo'y Solomon, grabe, unsa na siguro imong nahuna-huna ang pangayoon sa Ginoo. Bisag unsa pa kadako, kalapad, bisan pagtibuok, tagbilaran imong pangayoon. Kung ikaw si Solomon, ihatag yun is Ginoo. Kaya ingon man siya, bisag unsa imong pangayoon, akong ihatag. Now, karon wala Solomon, ikaw karon ang naminaw. Unsa man imong pangandoy ihatag sa Ginoo. But listen to this, hinaot pa untang ang imong pangandoy o ang imong pangayoon, magpakita sa imong pagka-mature diha sa Ginoo. Kay basig mangayo ro niya kag butang nga makapalayo noon nimo diha sa Ginoo. And so, ingon si Solomon pagsulti, Lord, okay Lord. Faithful kayo ka sa akong tatay nga si David. Unya karon ako gipuli nimo, ingon nga hari, puli sa akong tatay. Niining katawhan nga hilabihan, kadagan kayo nga dili maihap. Batanon pa kayo, wala ko'y sinatian, wala ko na eskwela o business management, accountancy, and tanan nga mga sistema. Wala ko'y kurso. Lord, akong pangayoon ni mo kini, tanawa. Ang gipangayo ni Solomon nagpakita nga matured siya. Bantay ha? Kaysa sinugdanan sa pagpangalagad ni Solomon sa Ginoo, matured siya. Pero sa nagkadugay, nagkaway buot. Ayo? Pag mainganas, Pastor Jonas, hapak ka ba? Pastor, pasagpa ako be. Nga naman sister, nga naman Brad. Nagkaway buot mo noon ka nagkadugay kag pamastor na mo. So, kining pag-ampo ni Solomon, mga igsuon, nagpakita nga sa iyahang pagkatinawag sa Ginoo, matured siyang manghuna-huna. No? Ang iyang pag-ampo atong basahon, tanawa. Sa verse 6, diretso na ta sa verse 6. Kay giingnan siya pangayo bisag unsa kay ako ihatag nimo. Sa chapter 3, 1 Kings chapter 3 verse 6, mingon si Solomon, gipakita mo sa imong sulugoon nga si David, ang akong amahan, ang gugma mong walay paglubad, kay masinugtanon man siya kanimo. Busa, wala ka muhunong sa pagigugma kaniya o gihatagan mo siyag anak aron mulingkod sa iyang trono ni anang adlaw. So nag-recall siya. Grabe ning prayer sa mga matured nga tawo, no? Maghinumdum sa mga kaayuhang mga nanglabay. Pero kining mga dili mature, magsigirag reklamo. Ingon diha sa verse 7, o karon o Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ili sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batanon pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Walay hibang kaagan, walay kaalam, walay knowledge unsaon gini paghimong. Ingon dia, verse 8, og ang imong alagad anias taliwala sa katawhan nga imong gipili, usa kadako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad og kaalam. Aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban ang katarong, kay kinsa may makamando niining imong katawhan nga hilabihan kadaghan. Mauni ang among prayer. I see. He is the God of the great harvest. Now, it's time for us to arise and shine. Kay nangabot na. So, kung naana ni diya tanan watay kaalam unsaon ni, iso nagpray mi sa Ginoo, Lord, unsa may akong panganduyon? Pangayo bisag unsa. I said, Lord, tagay ko kaalam unsaon ako ni. And Jethro, ni ato ni Moses, pagpili o mga taong dunay kaalam, kasaligan.
Kung di ka mabugatan, daghan kayo ning ikaw, Rosa. So hopefully, pag muhangyo si pastor, tabangi ko ani. Ikaw mo'y disciple ani, ikaw mo'y tudlo ani. Ikaw mo'y wali. Please. Okay? Unya, nangayo siya kaalam. Now listen, padayono na to. Unsa yang gipangayo mga igsoon? Kaalam. No? Ingon siya kay kinsa may makamando sa imong katawhan nga labihang daghana. Di na ni makaya, no? Especially, this time na ay, si Riri na lang mabilin. Kay this Sunday, mag-start naman dyan sila. Si Bilya. Si Bernard o si, mga lakaw na tanan. So, need kayo taanig wisdom gikan sa Ginoo. So, po tayo opening sa mangga. So, ingon diha, kahimutan sa Ginoo kini, nga kini ang gipangayo ni Solomon. Listen to this. Unsa ganito? Ang pag-ampo sa taong matured, dili lamang kay makapalipay niya, kundi makapalipay pud sa Dios. Ningon ang verse 10, gikahimutan sa Ginoo nga kini ang iyang giampo. Kini bang atong pag-ampo, sure tang makapalipay ni nato og ato ning madawat? Pero, ang pangutana, nalipay ba ang Ginoo? Ayo, ang matured nga tawo, ang iyang pag-ampo, dili ra para niya. Gani iyang gimension for the sake sa imong katawhan. Aron matarong nako pag dumala, tagahay ko kaalam. And my goodness, si Pastor Jonas, way alimuag, batanon, bataot kayo. Need kayo og kaalam sa Ginoo. Upuli, nagasuporta taani sa mga pag-ampo, mga igsoon. Lord, tagaig wisdom. And tanawa ha, padong na ta diha, kay matampos naman ta. So, gikahimutan sa Ginoo, kining iyang gipangayo, o giingnan sa ni Solomon, tungod kay, kini man ang imong gipangayo, o dili ang taas nga kinabuhi, o ang bahandi, or ang kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gihangyo. Unsa man to iyang gihangyo? Alam. Unya ningon pagsulti, hatagan ko ikaw sa kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto og sa umaabot nga panahon. Ihatag ko usab kanimo di apay lain, agig bonus 13 month tanawa. Ihatag ko usab kanimo ang wala mo pangayua nga mao ang bahandi, ang dungog sa tibuok mong kinabuhi aron walay laing hari nga ikatandi kanimo ug kung sundon nimo ang akong kabubuton ug tumano ng akong mga kasuguan sama sa gihimo sa imong amahan nga si David, lugwayan ko ang imong kinabuhi. Hala ka. Now this is it. Dapat mga igsuon, masabtan nato pag-ayo nga kinahanglan di ay sa atong pagpangalagad sa Dios. Sa bisan asa nga bahin naglambo ta, nahimutang mature. Gani ang kuno na nako, to be honest with you. Bata pa kaayo kung pagpakiglakaw nako sa Ginoo. Need kayo ko og wisdom, kaalam gikan sa Ginoo. Muna makabantay kang natay mga mangwali dire nga mga mura ko wow. Nga naman nag-need sabta kayo. Now, gusto ni Lord nga mas mapalawom pa jud ni nato. Paminaw gyud ayo. Okay. Ingon diha ang ato na ta sa chapter 4. 2 Kings chapter 4 kay dinhi ta mag-closing. 2 Kings chapter 4 verse 29, 30, 31, 32, 33, and 34, ingon diha. And God gave Solomon wisdom, understanding exceeding much. Naghatag siya kaalam og panabot nga labaw sa tanan. Naa, chapter 4 verse 28 to 34, naa? And largeness of heart. It means kasing-kasing nga grabe kayo gugma, grabe kayo, discerning spirit, grabe kayo, kaalam ni. And then ingon diya, even as the sand that is on the seashore.
So mga huna-huna, mga panghuna-huna, mga kaalam, mga grabing daghanang good, puro maayo. And then ingon sa 30, and Solomon's wisdom excelled the wisdom of all the children of the east country and all the wisdom of Egypt. Sa tanan nga mga eastern country, grabe walay makatupong sa kaalam, bisan silang maalamon sa Egypt. And in verse 31, for he was wiser than all men, than Ethan, than the Israelites, and than Heman, and Calcol, and Darda, the sons of Mahol, and his fame was in all nations around about. Grabe ning kaalam na angko ni Solomon. Naabot sa kasilingan ng mga kanasuran. And ingon pag yun diha, verse 32, amazing kayo. And he speaks 3,000 proverbs. Na ba kayo sa kabok versikulo diha? 3,000 ka Solomon. Na imo usa. No? Dito Miss PTC, tong nay deliverance ng hitabo. Na ay usa ditong batanong di pasudlos langit kay way bersikulong nahibawan. Gayaw-uyaw. Gideliverance. O niya, ingon diha, and his songs were 1,005. Nakasuwat siya, grabe ni wisdom, nakasuwat siya 1,005. Usa ka libo og 5 ka awit. Grabing na-compose ni. Nakay imong usa diha. Atong gipangkanta diri, puro kanta sa ubang church. Puro kinumpo sa uban, kita wa pa jud tay atong nakanta. No? Nimo adto kas video kay mulunod ka dito og 5, wa kay bisag usa ka kanta didtong na-compose. Munang mobayad kag 5 mo kanta ka? Si Solomon, grabe. And then napailain, and he speaks of trees from the cedar tree and that is in Lebanon, even unto the hyssop that is springeth out of the wall. Ingon siya nga nakaila siya sa kinadak-ang mga kahoy, mga sidar nga, mga akasya nga kahoy, mga sidar nga mga kahoy, nailhan niya ning mga kahoya, paingon sa mga tanom, bisan paingon lumot nga nanapot bungbong, kaila siya kung sa ngalan ana. Kani nga lumot green, Rere ang ngalan ani. Kani nga lumot blue, Bernard ne. Kaila siya sa mga pangalan sa tanang hayop, and niya pa ningon diha. And he speaks also the beasts and the fowls and the creeping things and the fishes. Tanang langgam, tanang mananap, tanang isda kaila Solomon. Grabe ni nga kaalam. And there came of all people to hear the wisdom of Solomon from all kings of the earth which had heard of his wisdom. Nagtapos ta. Aritanan. Kay magpray tang mga mauli. Tungod sa kaalam nga naangkon ni Solomon, maoy hinungdan nga ang tanang mga kanasuran magdala sa ilang caravan, mga kinahon-kahon, mga karwahe nga puno sa bulawan, ilang dadon ngadto kang Solomon o ilang bayluan sa mga pulong nga isulti ni Solomon. Igo ra silang moadtog maminaw. And after that, mauli sila, bilin ang ilang bulawan. Inigbalik nila, magdala na po sila bulawan. Bayluan nila sa mga pulong ni Solomon. And listen to this. Kining story ni Solomon naa sa Matthew chapter 6 verse 33. Unaha pagpangita. So kung matured ta, bisan sa pag-ampo, dili ta masayop unsay atong unahon pagpangayo. Ang tanan idugang ra. Tungod kay matured siya nga manghuna-huna, dili siya parihag batanon nga unsay kalipay karon maoray kanunay ginafokusan. Si Solomon naghuna-huna siya unsay umaabot sa iyang gingharian mo nang iyang gipangayo kaalam. Nanaw ni nga itong mga batanon nangandoy pa manig kaalam? Sa may pangandoy ani, may mong sikat, pila kabok nag-like sa Facebook. Pila kabok friends sa Facebook, pila kabok nag-share, pila nag-subscribe, pila. No? Makita na to? Kay walay klarong pananawon sa umaabot. Now, ang matured nga Christian nagtanaw sa umaabot. That is why ang iyang prayer dili sa unsay naa karon kun dili sa magamit niya karon og sa mga umaabot pa. And listen to this. This is how we know if we are all matured diha sa Ginoo. Pero kung kulang pa, magampo tang mutubo ta. Apil ka Pastor Jonas. Kulang ka inig kaalam kay balo. Now listen.
Dunay usa ka balay nga gold. Grabe ning balaya no, gold. Unya ang gate ani gold. Ang pader gold. May mga sakyanan nagparking gold. Wow. And then sa sulod mga igsoon, ang tanan nga gamit gold. Ayo, naa pa ba? Kay madugay man wala nang uban. So ang tanan nga nasa sulod gold. Makita ni mo ni nga balay, gold ang iyang ganghaan, gold ang balay ang iyang atop, gold. Unya gold ang mga sakyanan, gold ang tanang gamit. And then ang tag-iyas balay ni ingon, Bernard, Ati Tisay, Kuya Gaspar, birthday ni Moron, Janji, Jeyo, Insi, pagpilig usa ka butang, sa imong nakita karon og ako ning ihatag nimo. Libog kayo siya. Siguro ang pilion ni Bernard ag sakyanan kay arong nana siya kasakyan padong tangnan di na siya magbaktas. Magministry. Gold pag yun. Dito pintal ra tinuod nga gold. And then mo ingon po si Sister Cecil kanang balay, gold. Kay diha nako. Diha nako sa akong pamilya. And then mo ingon po si Kuya Gaspar, oy birthday man ako ron. Kanang electric fan nga gold. Or kanang TV nga gold. And pasimple ra kaayo si Janice. Iyang nakitaan gatoy-tuyok siya sa balay, puro man ni gold, puro gold. And isulod siya sa sala sa balay, namili siya gamit, and nakitaan niya ang susi. Susi, daghan nga susi, nga gold. Ingon siya, kini ako Hala, gamaya siyang napilian. Namili nagsakyanan ng uban, nagpili na og balay, gipili na tong yuta, ang gate, ang tangon pa ang gate. Pero si Janice, ang mga susi nga gold mo yang napilian. And then ang tagiya sa balay ningon, oh come on. Because si Lord na himuot siya unsay gipangayo ni Solomon. Kaya ang gipangayo ni Solomon, susi nga maangkon niya ang tanan. So kung matured na nga mga Kristohanon, mga igsoon, ang pinakauna nato, ang priority sa itong kinabuhi, daway ta manguna-una, daway ta mo desisyon, daway ta mangandoy mo tinguha, unsa mga butang ang atong ipang-ampo, makita na kung matured ta or dili. Imong ipangandoy, dinagko dayong mga butang, kining balay, kining sakyanan. Pero ang matured nangita sa susi. He knows nga ang susi, pag ako ning maangkon, kanang sakyanan na anak ko ang susi, kanang gate na anak ko ang susi, kanang balay ni anak ko ang susi, kanang kwarto na anak ko ang susi. It means ang tanan ako'y tag-iya. Pamauli na mo, kay di mo ka maong mamili. And sisi, nakapanag-iya sa tanan. All the kingdoms, they brought their gold to Solomon. Even ang king sa Haran, at king sa Tero nga si Hiram. Iyang mga gold, iyang mga tawo, iyang mga kahoy, iya tanan, gipahatod o gipahatag dito kang Solomon. Karong si Solomon makatukod sa templo, makatukod sa iyahang palasyo. Asa nagsugod, nangayo siya kaalam. And we see, nga need kaayo ni Lord nga makitaan gyud ta nga motubo spiritually, matured ta spiritually. Sama kang Barsilay, wala na tinguha pag maangko ning mga gante, mga reward nga kalibutanon, mga pleasure nga makita, nindot sa mata, nindot paminawon, wa na ni siya bili para nako, kay tiguwang nako. We see nga kung matured na tang Kristohanon, kanang tanan, pakapi na lang. Because to adito ang atong focus. And sama kang David, bisan pag gwapa kayo ang ngayan kaayo, bisan pag mga mahalon ang bisting itabon, wala na naibili kay tigulang nako. We see nga mga unudnon nga kahidlaw sa mata, wala naibili, especially karong panahon na. Nasabtan na to. Og sama kang Solomon, batanon pero matured spiritually. Nga naman na-nurture og ayo sa iyang tatay.
Yun nga lang, nung malapit nang natigulang na siya, daghan kayo pagpakasala siyang gimo, munang gamahay siya sa Ecclesiastes. Pangsuwat niya tanan, nga kining tanan walay kapuslanan. Now, nanawagan si Lord nato before ta mamauli because ni atas panahon, dili na ni nato ma-deny nga niya na gyud tas panahon nga kinagrabihan na kaayo. Usa na lang ang tinguha ni Lord sa ato. Mahimo tang lambo espirituhanong bahin, sa espirituhanong bahin, atong panghuna-huna o ang atong mga tinguha, tuwa na dito. Set your affection to the things above. Set your eyes to the author. Fix your eyes to the author and the finisher of our faith. Dinhi na ni nagpakita nga diha na gyud ta naglambo. You see, nga kung maminaw ta aning mga alagad sa Ginoong taas na kay kasinatian, we see the difference. And that is why need kaayo gyud ta ani nga paglambo. This coming Saturday, ang atong mga anak nga ginurture og ayo sa Mobile Legend, gipatubo og ayo sa social media, og wala na patubo sa pulong sa Ginoo. Please tell them to come on Saturday na ay libre nga kaon og snacks. Kay kung dili mapakyas na pudtaan. Awhaga gyud sila nga mo join ana nga mao nga buluhaton. Nabatay nasabtan karong kagabihon mga igsuon. Himuag gyud nga sa ato nga pagkinabuhi ni tinguha gyud tang mulambo sa Ginoo. And kamo mismo, all of us witness ta sa usag-usa. Ang imperfection sa imong isig katawo, sa imong pastor, gipakita sa imuha aron kang moampo niya sa iyang pagka-immature. Ang makita niya diha sa imo or diha need kaayo og mga pag-ampo arong magdungan ta og tubo diha sa Ginoo. May the Lord bless us as we heard His word and apply it in our lives. Year 2021, di na ta magagukod sa balay, magagukod sa sakyanan, magagukod bisag unsa ang susi. Amen? Ang pinakauna, maoy atong kiginahanglan mga igsoon. Atong iduko ang atong mga ulo ug magampo ta. Father in heaven, in the name of Jesus, we just want to thank you, God, for all the words nga imong gihatag diri kanamo, Ginoo. Salamat, Lord, nga sama kang Abisag. He serves the King without expecting unsay return. Sama kang Barzillai, he serves the King without expecting unsay iyang ganti. Kami usab, Ginoo, tabangi kami, O Lord, that we will continue to serve the King of Kings and the Lord of Lords. Og kana mao ikaw, O Ginoong Jesus. Pasaylo ami, Amahan, ug among dakong pagpasalamat nga hinay-hinay minimong ginapalambo o gipatubo, Ginoo. Sa dili namo pagkamatinud-anon among nakita ang imong pagkamahigugmaon diri namo. Sa kabugnaw sa among gugma diha kanimo, Lord, nakita namo ang imong faithfulness diri sa amoa. So thank you, Father God. Salamat kay Ginoo nga taghaan minimog langit nun nga kaalam. Tagaan minimo og langit nun nga mga panghandoy og tinguha. Og tagaan minimo og langit nun nga mga panghuna-huna, Amahan namo. This year 2021, O Lord, kung dungog kaayo, kung paniog kaayo, kung nadungog og taman sa tibuok kalibutan, nga kung lisod ang 2020, mas lisod ang 2021, but it doesn't matter diri namo, Ginoo, because we know kinsa ang hari nga among gialagaran. Ang hari nga among gialagaran nagatinguha og ganti. Kung si David nagtinguha og ganti, kang Barzillai, lapaw pa si Lord Jesus Christ. Ikaw, Lord Jesus, labaw nga nagtinguha diri namo, Ginoo. So we don't care unsay mga panghitabo. Lamang ang among kasing-kasing og una-una padayong musalig, padayong magtinguha diha nimo, Ginoo.
Padayon ming maghuwat, padayon ming musalig, pagdayon ming mutuo, mulaom og buhion namo ang among gugma, bahala nak makinaunsa ang kinabuhi. May panalangin or wala. Our prayer matubag ni or dili. Padayon mi pagpangalagad. Tabangi kami nga mulambo mi. Tabangi kami nga mutubo kami, Ginoo. Ibubo kanunay ang kaalam ng imong gihatag. Sama sa kaalam ng imong gihatag kang Solomon o Ginoo. Ibubo ang tinguha sama kang Abisag o kang Barsilay nga makaserve ragyod mi sa hari without expecting na ami madawat. Tabangi kami o Diyos. Nga tanan namong mga nadungog karon among kapanaminan, Amahan. Sa mga butanga gina-after, ginatinguha, O Lord, dili ni makakumpara sa mga butang nga mga langit nun nga maigitinguha sa mga lambo na nga mga anak nimo. Tabangi kaming tanan nga magalambo sa walay hunom. We bless you, God. We bless you, Jesus. Manindog ta mga igsoon. Yes, Lord Jesus. O Diyos, tudloy ako sa imong dalan. Giyay ako sa tanan nga akong pagalaktan. O Diyos, mahimaya ka sa akong kinabuhi. Ang tanang buhaton ko, himo ang maglipay. Sing it one more time. Sing, O Diyos. Hallelujah. O Diyos, tudloy ako sa imong dalan. Giyay ako sa tanan nga akong pagalaktan. O Diyos, mahimaya ka sa akong kinabuhi. Ang tanang buhaton ko, himo ang maglipay. Sing, O Diyos, pataas ang kamot. Hallelujah. O Diyos, tudloy ako sa imong dalan. Giyay ako sa tanan nga akong pagalaktan. O Diyos, mahimaya ka sa akong kinabuhi. Ang tanang buhaton ko, himo ang maglipay kanimo. Ang tanang buhaton ko, himo ang maglipay kanimo. Ang tanang buhaton ko, himo ang maglipay kanimo. Atong palakpakan ng Diyos. Hallelujah. Thank you, Father God. We don't know pila katuig pa mag-aabot sa among kinabuhi. Wala minasayod, Ginoo, unsay mo abot sa ugma. Wala minasayod, Ginoo, unsay mga butang sa unahan. Mga panghitabo. Apa namong ibilin ang nahabilin namong kusog, gininhawa o kinabuhi sa imong gamhanang mga kamot, O Diyos. Nga niining mga kapanahunan karon, Amahan. Dunay mga masubo nga mga panahon, dunay mga kalisdanan, may mga balatian, may mga problema. But O Lord, diha sa imuha, Ginoo, duna kami kaayuhan, naami kalipay, naami kadaugan, Ginoo, naami kapahulayan. Og diha kanimo, Amahan. Padayon kaming maglambo, Ginoo, sa espirituhano namong pagpakigkuyog kanimo. Thank you, Father God, sa tanan nga niya karon, Ginoo. We bless you bisan pa man sa kinabuhi, O Lord, sa mga na nag-birthday karong bulana.
Bisan sa nag-birthday karong adlaw si Kuya Gaspar o si Kim. Sa tanan nga mga nagsaulog sa mga natawhan. Salamat sila mga kinabuhi. Padayon mong pagapalambuon, pagapatubuon o hiusahon ang tumong og tinguha nga maghangyo sa mga butang nga makapahimaya usab nimo Ginoo. Help us Father God nga dili mangandoy mga butang nga makapalipay namo apan makadaot sa mga isig katawo ug makapasungot diha nimo Ginoo. Tabangi kami nga sama kang Solomon mahimuot ka sa among mga tinguha, pangandoy ug mga pag-ampo niining kinabuhia. Thank you Lord. Nga kada usa nga niya karon o Dios padayon imong pagabubuan sa mga panalangin kadaugan may kalinaw bisan sa mga problema ikaw naa nagauban ka namo magsapnay ka namo. And God, thank you that you will keep us this year. You will continue to support all our needs this year. Ikaw ang among source of everything, O God. Thank you, Lord. Ang One Way Disciple Church, Ginoo, magpadayon nga naay Solomonic wisdom, Father God, nga imong ibubo amahan namo nga langit nun. Thank you, Father God. Ngayong kagabihon, magkakabulag-bulag kami, magpamahulay kami. Nga ang imong gugma, grasya, panalangin, kadaugan, tinuod nga kalipay, kapahulayan, kalinaw, magauban sa among mga kinabuhi, hangtod sa pagtampos sa among mga gininhawa. Dalaygon ka sa walay katapusan, among gibalik kanimong tanandungog, himaya, pagsimba, kusog, mga pagdayeg, mga pagpasalamat. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen and amen. Mayong gabi na tong tanan.